Hello, mga kadete, mga ka-listeners. Mayong adlaw, mayong gabi, ikinatong tanan, no? Karon day, ato ipadayon ng laing sumpay ni Sugilanon. Nung sa dili pa, akong basahon ning napipila nga nag-comment si Isa Alcosaibi. Milugwa na ang batasan ni Venus, oy. Unya si Rickson sa diri Joker. Salamat admin, DJ Lex, nag-apas na jugkuan nga drama. Salamat kayo, no, Isa Alcosaibi sa pagpaminaw o kang Katie's Love. Agaray, naka-upload na po. Hulat dyan ako ni Idol kay nahumana ang Laila Libat. Salamat kayo, no, sa pagpaminaw. Katie's Love, thank you kayo. O kang Rocky Vlog, sige Lord, minaw ko mintas sa trabaho ko. Okay, salamat kayo, no, sa inyong tulong sa pagpaminaw. Bayno, niya ang sumpay ning Suginanon. Ikaw na, promise, part 5. Whose name is that? It's Carlo! Carlo! It's Carlo! Silence! Oh my gosh. So sorry, sir. Na-overwhelmed lang ko. Oh my God! Oh my God! Give me that paper. Sir? Give me that paper. Did you hear me? Do you want me to shout, Karen? Sir. Naano, sir. Pick another paper. Wait, ano? Silence! Sir? Do I have to say it again? But, sir... I don't think you'd be able to do your task with Carlo. So pick another name. Sir, sorry na. Sorry with my actions a while ago. You're wasting my time, Karen. Pick another name. Sheila, Sir? return your paper inside the jar and take this. You and Carlo will be the partners. No! Sulag, bihan na eh. Naamong ano ko. Lain na akong partner dun. Suwa ka malipay nga kami ni Sheila na ka-partner. Ay, nalipam sa do. Pero, shocking kayo ba? Itong nahitabo kanina. Do? Nindo tas ngisi ha? Oh, lagi. Lipay ka. Di no, nakatawa lang ko ni Karen ba? Oo, katawan na gid siya. Wasa sila kalainan sa nakadaog. Nya, gibawian og premyo. Luya. Pero do, ang guys kong pasalamat niya do. Kaya kung wapat niya buhata, kami gud unta ang magka-partner. Hasula ka sa? Mao gid. Angay ka magpasalamat nga. Pero mga kong favor nimo. Oh, saan? Kasagita na kayo ko yan na. Sakit kayo kong dugan yan na. Sakit kayo kong dugan. Ay, ulit, kaya ko. Pero ayaw na puni ang iskandalo. If na ay makapantay ro nato, masamot lang istoryahan ka sa mga tao. Aware na ba yakit ka nga divided na karoon ang mga tao? Dili na tanan ni side nimo. Bullshit! Bullshit! Ikaw man sad good. Di ka kay mo control sa imong feelings. Mura nila noon kag pera na naging bato pa. Diha na gid unta. Diha na sa imong kamot na wagtang pagyud. Ah, my goodness. Kanugon gyud, kanugon. Nagdibalas magid kayo ko. Nga naman. Hangtod di ka mag-usap sa imong style. Wag yan ay tabo nimo. Kasabot man tingali ka sa ko ipasabot. Learn to control yourself, girl. Layo pa ang time para sa next subject. May time pa ko pag-research. Hi, girls! Kakita mo ni Karen?
Si Jed nangita ni Karen with Karen ba? bouquet of flowers? Sige, sige. Wow! Thank you. Ngitaalan ako. Jed? Uy, ikaw din eh. Shit. Nakita ka ni Karen? Wa ba ya? Para iyan ang mga flowers? Oo. Gikan ni Carlo. DJ Lax Okay. Sige. Uy, hala, patay. Shit! Sila! Kariyot! No, muna mulingi. Sao na ni Ron? Lawgawa ini eh. Karen! Si Karen. Ako na lang gining ihatag. Karen! Hey! Asa di ay? Ngano di ay mo? Karen! Kapuyang pangita ni mo eh. Oh! Basta may ipasabutan na, Jed. Ha? Nganong hatag-hatag ko kag flowers? Ha? Karen, Wa ko mag-need sa imong sympathy, Jed. di mo ganigi ka na kagod. Diin madalakikan? Ni Carlo. What? Sigurado ka? Di ka mo tuo? Di ka mo dawat? Of course, madawat. Nganong di good? Para unsa man ko nun ni, ha? Nganong hatag-hatag man siya? Oh my God! Oh my God, Jed! Wa ko mag-expect, ani! Thank you gift na niya ni mo. Thank you, gift? Oh, kay... Kung di pa siya mong ibuhat, di unta sila magka-partner ni Sheila. Unsa? Enjoy the flowers! Kuyawan. Sorry. Ay, sorry, magod. Serious magod kay ka. Wag yung kakabantay na ako. Sorry ha, nakuyawan ka. Nganong lain man imong gipa-deliver sa flowers? Ikaw gid unta tos personal? Ha? Unsa flowers? Unsa flowers? Uy, wag ko ka-gets. Di ba? Nagpapalit ka og flowers ni Jed para ni Karen? Ha? Wah, uy. Wow ha? Wa gyud? Sigurado ka? Wa lagi. Di mo sa kapunit, ana. So sa ato pa na makak si Jed. Tay pa. Pag-prank lang gyud ko ni Jed. Sige ko na be. Tay pa ha. Ako itong tawag ng buang, ha? Tay pa ha. Go! Mission accomplished! Hey, tungsab ka no! Unsa imong gipalit para ni Karen? Flowers! Asula ni mo, eh. Aray, tungsab ka no! Carlo, unsa ba? Buhi si Jed, be? Carlo! Nagawa ni mo eh. Nganong flowers imong gipalit? Ingon mo gagawin rin bahala. Flowers mo na kung nahunanaan. Badsyata, gino mo, eh. Klaro ba imong giingon ako ha? Ako rin bahala unsa ihatag ni Karen. Kusugko mo ganun. Ako ba yay imong patpapal na pagkoy kwarta. So klaro lagi. Nga imong gisugo si Jed para ipahatag ni Karen. Oh, pero... End of story. Excuse me. Sheila, babe. Babe, Sheila! Imo dyan sa buwang akab. Sheila! Uy! Ano ako mong sa? Uy! No! Jed! Sulay ni uy! Ako ba gisugo? Ako pang gitaplan? Ako ba sa? Jed! Asa hustisya? Jed, uy! Uy! Ay! Di, paita sa mong ginagatan, ti uy. Ngano man? Ngano magibasted ka? Sobra bilis busted eh. It's so unfair. Inhustisya ning nahitabo na ko, ti. Inhustisya ni. Mao nang masulog kong gidangatan ako karong adlaw, ti. Oo. Ikaw kasi ni mo, ti. Gawa.
Baka unang ganun akong pinadrama pa kay istorya. Itaw ko ang mga ganun. sorry. Sorry dong. Dili man guli kay akong gikatawan si Karen. Oh, ha? Hala no, uwawa to niya no. Sayang nga, dili na ko estudyante. Ay, mukatawag yun ang takog ako kung nahitabo pa nga inyo sa kong classmate. Aw, na, tabo pa na. Magkasapan sa unta ka ni sir. Honest. Magiging tinood. Bisa mo utara pa ka ni Jed. Magiging akong purpose. Yabag nyo tawahan na kay flowers ang kapalit. Okay na? Absuelto na ko? Dili gid okay. Ha? Ading insult to injury man ang imong gibuhat. Okay ba gud na? Oh. Double kill man tong imong gibuhat. Nawawa na gud to siya. Sakit na gud kayo to iyang dughan. Unya imo pag yung gitiwasan. Babe. Dili na gani ko ka-imagine sa iyang gibati ganina sa classroom. Grabe ko tong gibuhat ni sir niya. Aw, OA magid kaayo to siya pero sa gibuhat ni sir niya naluoy ba gyud ko niya. Ang kauwaw, ang disappointment, nga dili madayon nga kamo may maka-partner, sakit gid kaayo to. Di gid to lalim. Unya imo pa gid siyang gipadad-an og thank you gift. Grabe. Oh. Na-disappoint gid kaayo ko nimo Carlo. Wa ko mag-expect nga makahimo ka ini. Nagtuog ko nga good boy ka. Bad boy man sa day ka. Babe, sorry. Say sorry to Karen. Ha? Wa man ka makasa na ako. Ganong din man ka na ako mag-sorry. Pero, Excuse me. oh, babe. Ha, mauna na. Suko-suko baka nako. Nya, magpatabang ka na gihapon ka. Sorry na, God. Dako na nung ko problema, oy. Hahak ba na eh. Aw, kung gusto ka, mawagtang ang kalagod ni Sheila ni mo. Magsuri kang Karen. Isura, eh. Ay, kabula ka ro. Naan. Kuan, akong videohan ang imong pagsuri. Aron, doon na yung kay ikapakita nga ebidensya niya. Unya, lainon sa interpret ni Karen. Wala na. Ako lang siya si Karen, eh. Oh, abi na ko imo siyang gi-block. Oo, di no? Nga, wala yung kay choice. Imo yun siyang personalon. Ay! Do, si Karen no. Naslabi. Eh, hindi ko magsuri nga na ay maminaw, eh. Unya, rare makaayo na nga magsulor na siya. Nagsaram na. Feeling ko na siya good. Doon na na siya kaubanan kanunay nga mga alipuris. Sulay niya, eh. Kung imo siyang invite-on, example, milk tea ba mo? Or mag-coffee? How Na, about that? samot. Ay, di ito, malain Sheila. Good kay, mananghid man ka. Ibaw naman sa siya, unsay imong toyo, nga nung makigmeet ka ni Karen. Di na ito magsilos, eh. Kaya bawa na ko, no? Ha? Kaya bawa na ko sa buhaton na di na need mag-meet up kami. Ako na sa imong suguon? Hindi ko, eh. Gawas pa. Di na gyapon malipay si Sheila, ana. Dili ka sincere, ana. Saan ka? Bitaw no, eh. Sa tinuod lang do. Di mo ko ganahan magsuri, uy. Kaya ba ako? Pero waka choice, do. You have to say sorry to Karen. Mo gani. Magsuri na gani ko. Pero dili lagi pwede nga ako na sa imong suguon. Ingon ba di ko nga suguon, di ka? Ha? Oh, okay. Binago ako. So, usap na imong buhaton. Usa ako man imong pagsuri. Happy tang time. Wa palagi si Carlo. Pero naa si Sheila. Mga nang wa makasala magdungan o kapot. Absent ka si Carlo. Hi, guys. Naa si Jed. Pero wag yapon si Carlo. Oh. Naa na di ay. Nauwahi lang. Wa lagi siya mong lingkod sa iyang...
sorry. Good afternoon, class. Good afternoon, sir. Sige, sige. Order na mo. Ako'y bahala. DJ Ayaw Lax. nakikidagway ang Reyna. Namang kapagkaon. Rich girl. Pagkutingaling nakadawat siyang allowance ay. Yes, guys! Nakakita din ang whole class nga nigdool na ko si Carlo og nag-sorry siya nako. Although, ako rin nakadungog sa ihang sorry, pero the fact na nigdool siya nako, then naapagid the time si Sheila! Grabe! Mula kong naglutaw sa heavens, guys! Happy gid kayo ko today! Happy gid kayo ko! Babe, ako nang gibuhat imong gusto. Nagsorry na ko niya. Pero di ka managad ako. Nalaing kang niduol ko niya. Di masug na makikita niya nga kamera. Di sa ko kachat niya kay ako siyang gi-block. Nalaib sa kayong manugo ko ni Jed kay murag dili sa ko sincere ana. Okay. Salamat ka nag-sorry na ka. Uwa na ka masuko na ko. Ayaw na tugos ba, ha? O di na oy. Ang pinakadibyan ako gananso sa kalalaki, no? Kanang way respeto sa mga babae. Babe, sorry again. Basta baya, good. Ayaw na gitugos pa. Okay, fine. Promise. Pero, Nganong pero man? kung dunan sa Che buhaton nga di maayo. Oh, another story na sana. Okay. Anyways, pwede magkantino na ta. Medyo gutom na ta. Okay. Ay sos, mauda ay tumurag na kadaog og luto. Namang kaugkaon. Nya, malipayon kaayo. Walang gyud ko makadungog sa ilang gistoryahan da. Kay layo ra kaayo sila. Kay maudi ay nagsorry di ay kadong. Magod eh. Ay nganong nagsorry pa man gyud ka, oy. Mirisi ra man to niya. Te, Ay, siya gasugo na ko. Mag-sorry ti ay. Masuko man kung di ka mag-sorry. Di naman ko tagdon. Ay, ang botsad bitaw ining gwapaha, oy. Buutan ra gyud kaayo. di man ko kubuutan, good. Naara ko sa sakto. Kung kita kaya nga tuon, no? Bisag baya lalim. Ay, wa may moingon ato nato gwapa. Kadi mata parehas niya. Magod. Basta, Oh. para na ako, mautoy sakto. Amen. Amen. Dinhilang ko kay Way Saba. Makafocus ko sa pag-research. Naaraman sa kabutangan sa laptop. Ikaw na lagi. Wala lagi si Carlo. Oh, ikaw man din na, Karen. Dali ba? Kamu man ang partner sa task? Wala lagi siya. Among gi-divide ang task aron madali. Could it be nga not in good terms mo karon o in denial ka lang? Ha? If I know, nag-away mo after sa nahitabo gahapon. Ha? Unsi nahitabo gahapon. Ah, haler. Kadugay ni doon si Carlo na ako sa classroom. Ngano? Imo kong patuhuon? Ngawa ka makakita? Ah, kadto di ay? Maroon katawa man ta? Is that funny? Ay, sorry. If I know, nagkatawa ka to hide your true feelings, right? Oh, ipokrita kayo ka, uy. Nahibaw ko ay nagselos ka. Nahibaw ko not in good terms mo karon ni Carlo. Pero taas kayo kag pride. Dili ka mo angkon mong nikatawa ka. Okay, katawa lang. No problem. Cause I know, nga nagtalikod na ko karon, maghilak na ka.
Hilak na. Wala. Mura na gyud kong pahoy ani ron. Nagkatawa ko nga ako ra usa. Unsa may katawan ng future misis? Ay! Oops, ay, sorry. Sorry, nakuyawan na sad ka. Nakuyawan gyud ko. Asa magagikan nga ni kalitra makagtunga? Oh, di sa pikas, oh. Muduol naman ta ko nimo, pero nakakita man ko ni Karin mo ang nitago sa ko. Unsa rin yung gisultihan nga? Katawa man ka. Tanawa ra. Mapalagi ko na lang ko magsuri niya. Layo na kayong daabtan niyang imagination. Sagdi na lang gud to siya good. Basta kay kita, Strong as ever. focus ta sa atong assigned task. Kalimtan na lang nimo ang atong task. Kalimtan ko na. Oh, tanawa. Tanawa ko mga nag-gather nga data. Tanawa, oh. Okay. Bebe, matanawa ko, be. Oh, dra, oh. Absent manggod ka. Mangwa ka makawit na si pagdool nako, no? Nisiga gid ang mga mata sa itong mga classmates, day. Og abi nimo, si Sheila ragyod ang wa mo tanaw. Og nahibaw ko, nga nag-aso-aso na gid kalagot og kasakit. 3 days na nga wa sila magkuyog. For sure, nag-away gid sila tungod atong hitabua. Og happy, gid kaayo ko! Naano ko'y chance ni Carlo! Sigurado ka, Queen? Of course! So, usay mong tawag ani? Oh, tanawa. Ganus ani. Karon, before ko ni ani, naagian ako sila. Oh, Sweet ka kay sila no nga nag-share sa milk tea. no. So, sa may mo ikasulti, ana? Bruha, ginababayhan na. Sa may mong mahimo, ana? Queen, ako pa nimo. Focus ka sa klase. Focus sa inyong task. Palaboy sila. Kinahanglan nga mo shine ka sa classroom. Kay for sure, diara ni mo makuha ang atensyon ni Carlo. Oh, Nakita naman nato nga dili particular si Carlo sa beauty ug status. Mas particular siya sa classroom achievements. Mao nga paningkamuti nga inig-abot sa presentation sa ato mga task. Ang inyo maoy outstanding. Nakita naman nato nga dili particular si Carlo sa beauty o status. Mas particular siya sa classroom achievements. Mao nga panikamuti nga inig-abot sa presentation sa atong nga task. Ang inyo mo ay outstanding. busit gid oy. Ngano mo mati advice niya na? Kay bawo man unta siya, natapulan kay pa ng research diha. Oh, hinuon. Pwede man ang akong partner ang muhimo sa research. Og, ako na mo buhat sa presentation. Pero, di man ko maayo, ana. Ay, makalagot ba ya? Uy, makalagot yun! Pero, husto. Why not? Queen! Imog yung gisyak ang whole class. Ang inyo yun mo ay the best presentation. Of course! Ako lagi buhat ang imong gisuggest, no? Nga makuha lang na akong atensyon ni Carlo kung mo excel ko sa klase. So, I did it. Naa naman di ay na. Imog yung na-prove today nga ikaw yun ang campus queen.
Not only in beauty, but also brains. You think na-impress si Carlo? Oo, uy! Na-impress man gani si Sir? Wag gud ko ma-impress. Nga no, good. Na-impress man gani si sir, ikaw wa? Duda ko. Grabe sa dinyo, uy. Wa mo mo believe ato nga presentation? Perfect ra ka ito nga presentation para ni Karen. Joint effort man gusto nila ni Lloyd. Ayaw sa ninyo sila i-underestimate, uy. Ambot lang. Basta kay I smell something fishy silang presentation. Oh, no! No! No, no! No! Nga no, Jed? Unsa nam kita na do? Tanawa! Tanawa ninyo! Oh, Oh, Wa nagipag-asa nga kamay nun. Gidjam na sa nang... Gidjam na sa the judge ang lain niya petition to bail. Carlo, unsa ba? Boy, si Jed. Carlo! Uy! Sa mga do! Manuok mga! di ba ningon naman ko nimo? Hunungan na nimong kaadik ka ng PDD issue. Buot ba nun? Angang! Maangin mami! Ha? Anong mangin mo? Apel mo sa lista sa ni-attend sa iyong party. O sa mo, Hollywood stars? Hawa pa, hawa na bi. Ha? Hawa na. Ngiga ni mo no? Hawaom ko ni mo? Unya kung may problema, ako na yung dulon. Wa pa ba ka makabayad sa flowers ha? Unsi wa? Unsa rin akong gisend mo, ha? Masa man, pakiton di ka sa resibo, ha? Ako dito gisib. Ha? Pakiton di ka, saman? Ay na, limot ka na. O dahil, nakabayad na di ka. Tanawar juga, no? Ano, mura gyud mo ang mga elementary. Grabe sa elementary ratio, eh. Di ba tag high school lang? Di, elementary gyud. Mura mong mga way buot. Oh. Digit ko mahimutang da. Digit ko mahimutang madyank lang kung usa ka basurera. Gusto. Ugma. Doon na naman sa salay program sa ila kunuhang environmental concern. Kitang tanan saksi unsa nakaguba ang atong planeta karon. Ato lang ba kini pasagdan? Wa lang ba daytay buhaton? Mamalhito sa Mars! Guys! Ayaw mo pailat ining babayhana? Ayaw mo pa da sa iyaha kunuhang advocacy? Kay ang tinuod? Nangolekta na siya mga plastic, dili tungod kay concern siya sa environment. Kundili, tungod kay wa na siya kasuporta sa pag-eskwela o sa iyang pagkaon. In short, gusto ta niyang iangin sa iyang tapobre. Gibaga, gibihan na. Swerte lang siya. Wa si Carl ron. Wa lang giling tong babayhana. Pero dili ko papikto niya. Bahala siya. Excited ako sa results sa presentation, Queen. You think nga amag yung team ni Lloyd ang number 1? Kisa pa man ni ay. Dapat man gani adto nga time, ato dayon gi-announce ni Sir ang result. Iya pag yung gipatriling. Mas nice man sad good nga dunay thrill. Og excited na sa quiz reaction ni Carlo. Tabangin niya akong observe niya, ha? Sure. Obvious naman tingali kasi number 1 sa presentation last time, di ba? Oo, ito. Na-comment rin ko. Nana si sir. Excited ako sa announcement ni Sir. Excited ako for you. Chill lang good ta. Last time, we witnessed the presentation of the different teams regarding their assigned tasks, right? Yes, sir. I would say that all of you did well.
there was one that exceeded my expectation. DJ Lax Remix. Ay, kamuna na. I'm sure you already have an idea who I refer to, right? Yes, Karen and Lloyd. Karen, please stand up. Can you tell us how you came up with that? I mean, just tell us how you did it. Where you got those data. Ayay, murag pagpaalagi ko. Murag daw na lagi. Doon na lagi may tabo ron ba? Uy, ayaw ko magsapa, good. Wa ko gisulti ha. Nagkilamhilong radyo ko dre. Karen? Queen, go, Queen. Explain tayon. Impress the whole class. Impress They are Carlo. waiting. Patay ko ini. Unsaon man din ako. Mabuking ko ini. Ano? Karen? Sir? Sige na, Queen. Nag-wait na ang tanan. They're waiting. Just make it short. How did you come up with that great idea? Karen! Nausa ka, uy! Nagulog lagi ka. Karen? Karen! Karen, nausa ka! Karen! Sir? Na dito'y sakit si Karen? Kuyawan ako ganina, uy. Walang to, ikatubag na sir. Jed, ayaw pag-ingon anak, good. Gidago ko ospital. Wagod makaya sa klinik, meaning delikado to. Aw! Wa mo gumingon. Sad nga, dito legit nahitabo niya. Ako pasabot ba nga? Nakuyawan to siya mayo. Kay tingali, wa siya ikatubag. Kay tingali, dili siya ikabuhat sa ilang presentation. Laina ni mo, Jed, uy. Oh? What if may sakit lang gid si Karen? Mo judge man dayon ka nga, wa ka may baon sa gitinuod. Di mo sagot imposible ko. Stop na, ana, ha? Bad na. Ako ko itong ino. Parehas bitag gituhuan, di ba? Ay, kung ingnang, ha? Ha? Tay paragod. Ngano na kaingon makangaparehas na gituhuan ha? Kabasar ka sa kong na. Ah! Panga, no? Asula mo tao, ning kawas mo na yun. Do, wadyo yung gisulti ha. Wadyo mo ka daw ang resulti ko. Whatever. Nagkalingkaw was just Karin na. Karawa dyan ka nagnoon na ito, do. Wala eh. Pag swerte lang kayo nga, gisuspend sir ang klase. Kaya kung wa ba, pwede rin mo nga si Lloyd lang ang patubago ni sir. Kita gino na itong katag. Kabantay mo nga, uneasy na kayo si Lloyd ganino. Bitaw, kabantay bitaw ko. Kamong duha ba? Nga. Pwede dili na lang mo speculate? Tuwa sa ospital si Karen. O wata mahibaw ko na unsa na siya. Ato na lang siyang i-pray, okay? Amen. Na-confine ko di Karin, so? Niubos ko na yung oxygen. Anak nyo na do, ikaw ba? Bitaw do? Sige, magkakatawa. Anak nga do, oxygen. Konyo. Kakon, bitaw do. Bitaw do, basta sobrang stress, magkapalaw man na sa oxygen. Kapoy mo. Nagpanic attack na dito siya. Kana, mauna, panic attack. Hangang sa dad, di ka mo panic attack nga. Di ka mapanik ka na nga. Gipa-explain na ka ni sir. Giunsan niyo pagbuhat ng yung presentation. Unya, unsa na akong gisulti. Di ba? Too perfect na to para niya. Actually, para nilang duha ni Lloyd. Bitaw, bitaw. O tingali. Tingali lang, ha? Unsa man? Tingali, gaduda si sir nila.
Maong iya itong gipa-explain, di ba? Could be. Sure nako kung unsay career ninyo after graduation. La. Uy. Mahimo mong maayong laking detective. Oh. Hi, babe. Wana, piti na lang ka do. Hi. Hi. Too di ay. Nagsabot ang atong classmates nga mo daw ni Karen. Okay. Sila lang. Relax, relax. Di ta mo do? Di ba ta close? Ay, noon. Nakasiguro man sa ko nga dili siya malipay kon makakita siya na ako. Pero kung ikaw... Sure kayo siya malipay kung ikay mo do. Ha! Na! Naapari mo apot. Gibay three lang ang makasud. Dili allowed nga magtungan ang daghan og sud. Yan. You think maduaw siya? You mean Carlo? Actually, I don't know. Pero ayaw lang sa pag-expect. Nagdamgo magot ko niya. Nagdako na siya flowers. Mo ba? Oh, malay ni mo. Matinood ang imong damgo. Pero ayaw lang kit pag-expect. Okay? What if, unsa? What if mo daw agit siya pero kuyog si Sheila? What if lang? May pagdi na lang siya mudo ako na mauman na. Flowers, miss. Delivery. Wow! Naging kayo flowers! Kasi mo kuyog, Jed! Ako Roy. Ako ra. Ngano? Di ko welcome? No. I mean, welcome, uy. Kanang mga flowers. Gikan pa na ni Carlo? Gikan ako eh. Ay! Sorry. Kinala lang gid gikan ni Carlo ang flowers. Dili, uy. Karen, nawato na yun. Thank you, Jed. Ay, huwag ka malipay. Ato na lang ko eh. Hoy, nalipay ramang good ko. Okay. Lo! Wow! Lanzones! My favorite! Pwede ba ngayo? Hayag kayong dagway ni Karen pagkakita na ko. Nag-expect yun siya nga kuyog ta. Pagkaibaw nga ako ra, kalit og dagom eh. Aw, nihayag di kalit, maghatag ng flowers kay kato man nga gikan nimo. Pero pag ingon ako nga ako ra to, balik na sa dagom. Luuyaw din ni mo do. Doy? Ay, Oh. okay man. Ha? Okay ra mo ko, hapit mo sa dako mahurot ang lansones. Mag-aadyo na ako ni mo eh. Mahal mo sa dozen flowers. May Sa sa flowers, baliya. ang flowers nga gihatag. Sa flowers. Unsi ganap do? Ngano na sila? Balik na si Karen. Nibalik ng ilang queen. Murag, ano sila mga gido? Makapangmustay ka na niya. Balin dito. Ha? Pero, maningin to sila ron. Ako lang chatan nga mamalinta. Tara do, tara. Queen! Si Carlo! Uy, namahawa man sila. Hi, Karen. Kumusta na? Pasok dito siya, uy. Sorry nga, wa ko makaduaw ni mo, ha? Wa masig ko mag-need nga maduaw ka. Dali na, yan na. Grabe, ha? Nakabasa na ba sa announcement nga naanang bagong new school uniform? Yes, nakabasa na mi. Og starting Monday, mauna ni ang ipasulob. Pero kita mga graduating, Pwede na kining old uniform or dili mag-uniform.
Pwes? Kita, girls. Dili ta mag-uniform, ha? Puporma gid ta, okay? Curious lang ko. Pagsasad ka ang mga outfit ni Sheila, no? Kita yung katawan na nila? Ako tingali. Nga naman. Ako naman ang may nagsulobin ng old uniform na to. Sila, nagsibilya naman. Unya? Unsa may katawanan, ana? Sagdi na sila, uy. Lipay na sad sila, ana. Biga ni be. Ayaw ba? Pasagdi na lang guna sila. Hilasa din mga bayhan na eh. Pag sibilyan, good. Slow ba to imong mga branded nga outfit? Wa mong kuku, ana. Doon naman, good. Gisultihan ko natin sa des at tong digtumi sa inyo. Di lang kuno ka musul. Relax. Mga pinalit ko to sa mong kuya. Nganong ako maginambuhaton. Kung sa may makuha na ko kung makikompete ko, ana nila. Ma-hurt mong good ko. Kibaw ba ka? Unsay gusto na kong buhaton karon. Gusto na ko silang duulon ug sagpaon tags-tagsa. Uy, grabe sad nimo, Lagi. Masakit ang good ko para nimo. Labi pa nga kay bawo ko. Nga kana silang tanan. Uwa na sila sa imong tumingking. Mga mangyo ko ni mo ron. Ayaw pag uniform ma. Sorry. Pero wa ko'y time, ana, nga mga nonsense. Excuse me. Babe. Sheila. Babe! Ay. Babe! Sheila! Babe! Jay! Di mo siya kasabot na ako eh. Dok, Oh. ang sarap Sheila. Gawin mo? Nasul lagi eh. Ngano lagi ba? Ay. Ngano eh? Mauli. Ay, Ang ito ikasuko do? Concern dagan ko niya. bitaw. Pero, lahi mong gunas uban si Sheila, do. Di mo na siyang typical girl. May pagka weird sa draba ng uyab ni mo. Di manggudo ba? Paminaw, do. Paminaw, Ay. Di mo na siya affected sa mga ingon anak nga butang. Kay, di mo nun siya ang type of person nga particular sa looks. As long as limpyo siya, sakto na para niya. Ang simple lang. Ako mong masakit ng kanang i-lockdown siya do? Ako kasabot ko na. Pero, no na, do. Kung magka-misunderstanding na lang sa noon mo, tungod lang kay nagpa-apekto ka na, lisad mao, di ba? Ay. Pasa dugo. Yan na. Ha? Paugat ka? Yo, di man eh. Di man eh. Kumawag ta na si Sheila ni mo. Maglisod kag kakita og parehas niya. 1 in a million kay nang uyab ni mo nga. Dili manuyo kun di matawgan. Dili masuko kun di ma-replyan dayon. Di masuko kun makalimot kag check niya. Do. Di ka sign ni siya nga kuwang siyag love na ko. Kabot mo doy. Basta prangkahan ti ka. Imo gani siya buwagan. Ako na mo puli ni mo. Do. Dako-dako daw kumo do. Musok mag ka. Wa ko magbinuang. Tarong ba? Wala ko magbinuang. Mga duwa na yun siya. Kau! Apasa na yun! Asal mo itong bayhan na eh. Murag i-offer ba ang phone? Nasuko, yun siya na ako. Sa kantin. Sa kantin basig na siya dito. Hi, Carlo. Nga, kiahak na. Nangita ka ni Sheila? Nakakita mo niya? Paingan mo to sa gate. Mupaulik tingali to. Mo ba? Sige, salamat. Mag-ilis tingali to siya.
Ha? Tingali, naawaw siya nga siya na nagsulob sa old uniform. Maong ni pauli. Bitaw, I agree. Oo, sabi nga, ikaw rin malahi. Sige, excuse na ninyo. Carlo, wait on na! Karen, unsa ba? Nga naman. Pasag dito siya. Magkunahon na naman to siya. Saan sa man? Magkunahon na to siya sa imong kisulti. Ma-affected na to siya. Nga oo kaayo nga siya rin milahi? Oo, syempre. Mauwasap gid si Carlo. Mainta makarealize na siya this time. Nga nasayop gid siya pagpili itong babayhana. Ako maging masakitan kung i-lockdown kanila. Labi pa nga, nahibaw ko nga wa arjud unta na silang tanan sa imong kumingking. Affected kayo sa saway value nga mga butang. Pero, sa laing bahin, sad, wa pagkit bitaw to na ako masulob ang mga gipamalit ni kuya na ako. Unsa ka akon, ako nito sulupon. Idig Monday, dili ko mag-uniform. O sige, tanawan na nila. Oh, si Sheila. Wa mag-uniform. Oh. In fairness, ha? She looks good. Shh. Muagi siya din eh. Hi, Sheila. Kamo man din na. Hello. Asa na ni magipalit imong t-shirt? Murag original lagi na. Ako man kuya mo yung nagpalit ani. Pangutan na siya. Asa nga ukay-ukayan ni palit ana. Okay-okayan? Yeah. Okay yan. Asa pa maday siya ni palit ana? Chat dayon ni mo kuya. Asa siya nga ukay-ukayan ni palit ana. Dali ka dayon. DJ Relax. Dili ni sa okay-okayan gipalit ni kuya. Nano, nagtuo ka nga sa original store na gipalit sa imong kuya? Pili-palit si mong kuya, ana. 150. 200 sa tingali, uy. Doon na may mga okay-okayan nga maabot og 200. Labi pa kung inana nga unused. Unya, branded. So, tawagin ni mong kuya or chati. Interested ni sila makahibaw asa nga okay-okayan ka ni palit, ana. Kay mamalit pod sila. Palitan ako nga among maid. Sorry ha. Wako kay bawo asa ni nga okay-okayan gipalit. Excuse ninyo. Wow! At last! Imo rin yung gisulob. Ang ngayon ka, babe. For sure. Musika dyan ang mga mata at mga bayana. Ados kanti na. For sure na atos na dito. Nagkita namin ni Karen ganina. Kuyog niya yung mga amika. O niya? Unsa man ha? Nashock sila? Kibaw kagod sa ilang gisulti na ako. I mean, unsa ilang gipangutana? Oh. Asa ko no nga ukay-ukayan ni gipalit. Unsa? Meaning, bisan nung magsulob pa kog worth millions sa ilang pananaw, pinakamahal na ang 200 sa akong gisulob. Kay para nila, okay-okay ra nga akong ma-afford. Hila sa nila. Ayaw nagasulay mong kaugalingon nila, Carlo. Kay bisagon sa pa ako isulob. Ubos ra gid ilang pagtanaw na ako. Babe, mao gani nga angay sila may bawas tinuod. Aron maawawan sa... Ayaw na. No need na. Wa ko may eskwela para magpa-display or unsa pa. Ug wa ko'y pakialam kung unsa ilang pagtanaw na ako.
Sheila, ang sa'yo ganap? Anong gubot kayang mga people? Si Teacher Butch, na ospital. May cancer man day siya. Gidadalang. Mau ba? Hala. Tukan ko na. Yawa ko. Unya. Unsam ko na iyang kahintang. Guys! Silence, please. Di ba last time nagsabot mo ta nga mag-contribute para support sa chemo ni Teacher Butch? Mag-start na karon. Any amount will do. Ako, I give 500. I give 500. Ako sad, atag ko 500. I give 1,000. I give 1,000. Ang way kahatag, bilang natong pagsun, ha? Sheila, pwede na nga, di ka mo hatag. I give 5,000. Wow, Karen, ha? 5K cute ang kihatag ni Sheila? Nakapunit tingali og gold sa basurahan. Well, whatever. Basta kay siya ang pinakadako og i-contribute. Wow! 2 months na lang. Graduation na. Lagi sa? Di na mahibawaan. After the finals, hibaw na say with honors. Guys, kita-kita ra gyapon ta ha after graduation. Uy, kita-kita kaya punta. Ay, sa dayo mo pagminyo ni Sheila. Kuya, sa di mo eh. Hiskot na kagminyo. Look, Langgawa, uy. nga dito si... Sila si Karen ug Lloyd. Kuyog di makagraduate. Ha? Kato gani sa presentation? Oh, Kato pang doon natay mga task ba? lagi. Oh, Nagpabuhat na dito sila. Nibayad na sila. Unya, kinahibawan man ni sir. patay. Daan pagid ko. Luoy nila, uy. Ano luoy man? Nanikas man sila. Luoy ba nga peligro nga dili makagraduate? Na, sa una na. DJ Lax Remix. Ang mga bruha ay... Wa pa gani ma-finalize kung di bagit ko makagraduate. Gilikay-likaya naman ko. Mga traidor! Si Karen. Nagsolo na siya. Asa naman di yung mga friends? Depressed kasi ang tanawon. Luuya sa duwi. Dugay pa man to, Carlo. Ako na lang sa duulon. Mga pagkagnaong. Sa una, kuwang na lang sila mohawk sa kuntiil. Kay gusto gud ma-identify na ako. Pero karon, di na gani mo tanaon na ako. Hi, Karen. Oh, Ikaw ramang usa. Join lang ko nimo ha. kasi nagsulti ni mo nga pwede ka mo join ako. Oh, Pahawa diha! Nanimaho ka ng basura! oh. Hoy, Karen! Ayog inaana atong umaabot nga summa cum laude, oy. Okay, mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? Dindi na sa takotob, no? O atangi ang laing pang sumpay ning sugilanon. Ikaw na, promise. Og salamat kayo, no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.